Usa ka incumbent kapitan sa usa ka barangay sa Marawi City ug iyang inahan nga aspirant barangay kapitan sab ang giingong giambush sa Sagiran, Lanao del Sur. Apan kapulisan sa Lanao del Sur gibarugan nga dili kini ambush apan pagpanghadlok sa mga biktima. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pasado alas 5 sa hapon adlong Biyernes, samtang pauli na unta sa ilang barangay gikan sa Iligan City, gibanhigan sa wala pa mailing mga sospek ang sakyanan sa incumbent barangay kapitan sa barangay Datu sa Dansalan, Marawi City nga si Norolin Bungaros sa barangay Bubong sa Giaran, Lanao del Sur. Sumala sa mga biktima nga magpalit lamang unta sila og prutas kauban ng iyang inahan nga si Nurhaina Magarang, kinsa kandidato sa pagkakapitan sa ilang barangay. Gitaparan kuno sila og motorsiklo, dayong pusil kanila sa duha ka higayon. Tumayo siya doon sir sa yung side ng mother ko kay ang mother ko man sirang naka-front seat. Tapos sir, tinutukan nila niya ang mother ko kay syempre naka-open man ang window. Nagpaputok sila sir, nagpaputok yung trigger man. Human sa pagpamusil, misibat rasab kuno ang mga sospek. Swerte kuno nga wala sila maigo. Human nakahapa sila, dihang nagbuto-buto na ang maong hitabo. Gikumpirma sab sa Sagyaran Municipal Police Station. Apan ilang gibarugan nga dili kuno ambush ang nahitabo. Pagpangharas lamang kuno kini sa mga biktima. Na-recover matud pa sa kapulisan ang usa ka fired bullet sa gituuhang 38 kalibre nga pistola. Wala pong tinaman po doon. Okay. Parang pananakot po ito, no? According doon sa investigation ng Sagyaran Municipal Police Station po. Alright. At ngayon po ay iniimbestigahan po itong nangyaring scandal, alarm ng scandal po dun sa barangay Bubong Sagyaran po. Okay. Sir, Hindi po siya ambush po. sa karon nakikoordinar na kuno ang kapulisan sa mga biktima aron sa pag-ila sa mga posibleng mihimo sa krimen. Samtang gipaningkamutan sab sa GMA Regional TV1 Mindanao ug kuha ang pahayag sa Comelec Lanao del Sur apan wala pa kini mitubag. Subject for verification kasi meron po tayong meron po tayong mga designated doon na inaalam pa itong kung election-related incident po ba itong nangyari doon sa barangay Bubong. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.